Hello, good morning. Ako si Vincent Panya Jr. Mag-topic ko may tungod sa anak ko topic karon. May tungod sa kananay case sa may tungod sa unsay pagkuan sa balaod as a train security guard na asad mi gitunan may tungod sa balaod. Ang balaod mga insidente nga pahitabo sama sa pahitabo nga genius crime, kanang kriminal o mga kaso nga simple o gamay nga kaso. Ang kani mahitungod na ning mga kaso bisan igo ka lang makalabay, maimbestigaran ka na, dili ka na pwede nga maka-eskapo sa usa ka kaso nga din ikaw mismo nakakita o na kalabay ka lang within a range of 15 to 50 meters, within a range 15 to 50 meters. Obligado ka na nga manubag sa balaod. Labi na kung ikaw suspect, ikaw usa ka na nakaagi diha niya nagkaso na usa ka sa nakalabay, pwede ka mahimong nga suspect. Dili ka pwede nga magpataka na lang. Sama sa gibuhat sa uban nga magsige pang hasi nga na ba niya paghuman na mulimod, dili pwede. Obligado gyud ka nga manubag nya kung naay kaso dili pwede nga ang habig lang sa usa ka habig ang imuha nga investigaran, kaya dili man pwede nga himuon sa usa ka korte nga usa lang ka habig. Unya ang tay akusado dili mo pa imbitaran, dili mo patambungon, ang usa ka biktima dili nimo patambungon, ang gareklamo gihiring na ang iyang reklamo, giimbestigaran niya reklamo, di nimo patambungon, dili na pwede. Usa ka naka violation nga gihimo o himo nga violation kana nga nahimo diha sa taga husgado.